Maayong adlaw mga kapatid, Aliway Abasni para sa News 5 Bisaya. Gipadayag ni ICC Assistant Counsel Attorney Cristina Conti nga dili pa kuno klaro nga matugutan ang interim release request ni former President Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Matod ni Conti, base sa public o redacted filing, the Netherlands ra ang nasuta nga gisulatan sa kampo ni Duterte tungod kay kini ang host country sa ICC. Apan klaro nga kung makagawa si Duterte gikan sa detention, kinahanglan gyud kining ipahibalo ug aprobahan sa host country. Kipasabot ni Conti nga dili lang kay Pilipinas ang apel sa desisyon bisan pa man nga dili kini miyembro sa ICC. Kinahanglan nga klaruhon una ang basihan sa pag-release. Usa sa tanang risk factors mao kung mobalik ba si Duterte sa korte, dili ba niya samukon ang proceedings o kung dili ba siya mobuhat og dugang krimen. Giingon nga taas ang posibilidad nga usbon pa niya ang mga sala kung tugutan nga makapauli sa Pilipinas. Dugang pa niya, gamay ra ang posibilidad nga tugutan sa korte ang release kay adunay klarong rules nga gisunod. Kung adunay medical condition, mahimo siyang tagaan og espesyal nga konsiderasyon sulod sa detention facility. Gisulti sa prosecution nga wala na siya ginabuhat nga bag-ong krimen apan adunay na siya kaagi niini. Daghan kunoy bugat nga factor ang nagpamatuod nga dili siya pasagdan nga makagawas. Kung kinahanglan niya og medical assistance, pwede ra kini ihatag sa ICC samtang nagpabilin siya sa detention. Matod pa ni Conti, mao kini ang problema kung dugay na nakalingkod sa taas nga posisyon ang usa ka leader. Nagtuo kini nga personal nga kondisyon maunay basihan aron makagawas. Apan dili kini mao ang proseso. Kini sa lamang atong update magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita o update. Amping tang tanan.